Tungod sa maayong pagtubag sa problema sa malnutrisyon sa ilang mga lokalidad, gipasidunggan sa Zulig Family Foundation ang munisipyo sa Maluso ug ang lungsod sa Lamitan ni adtong Hulyo 5. Ang prestihiyosong award gitunol sa duha ka lokalidad tungod kay nakita sa Zulig Foundation ang ilang mga giduso nga programa aron masulbad ang problema sa malnutrisyon ug aron mamahimong himsog ang mga kabataan. Ang mga programa gisuportahan usab sa Christian Gerhard Gibson Foundation ubos sa proyektong Strengthening Integrated Provincial Leadership and Governance for the First 1,000 Days. Sumala ni Mayor Honey Bood sa munisipyo sa Maluso, daghan sila gihimo nga paagi aron mapalig-on ang programa sa panglawas sa iyang lugar ug mahatagan ang mga kabataan og insaktong pagkaon nga puno sa nutrisyon. Usa sa mga programa sa munisipyo sa Maluso mao ang usapang barangay kalusugan nga nagtumong nga hatagan og impormasyon ug edukasyon ang mga komunidad pinaagi sa mas lig-on nga programa sa panglawas. Aktibo na usab ang Barangay Health Station o Rural Health Unit aron mahatagan ang katawhan sa ilang mga batakang panghinahanglanon sa panglawas. Sumala ni Mayor Bood, ang mga Barangay Nutrition Scholar ang nanguna sa pagpadagan sa mga programa. Nagdungag usab og mga personahe ang lokal nga panggamhanan aron ipaniguro nga maayo ang pagpadagan sa programa gawas sa munisipyo sa Maluso. Gihatagan usab og pasidungog ang lungsod sa Lamitan. Nakabot ang 81.6% nga grado sa iyang nutrition program. Napaubos niini ang ihap sa malnourished nga mga residente gikan sa 7.43% paingon sa 0.49%. Gidawat ni Lamitan City Mayor Uric Furigay og mga opisyal sa Lamitan ang award gikan sa Zulig Family Foundation og kini gisuportahan sa Christian Gerhard Gibson Foundation. Ang awarding ceremony gihimo ni adtong Hulyo 5 dito sa Heritage Hotel, Pasay City. Gipasalamatan usab ni Governor Jim Hataman ang Zulig sa pag-ila sa pagpaningkamot sa mga lokal nga panggamhanan sa iyang probinsya. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan. Stay safe.